Hi, I'm Francis Suarez Celebru and welcome to my interview. Hi, Miss Athena. Please introduce yourself. Ay lari mo kagkaugalingon. Ako din si Anita Sanz. I'm 41 years old. Nagpuyo ako sa Barangay Mabunaw, Tabuelan, Cebu. Okay, ako unang pangutana, unsa imo gipasalamatan na pag-ayo? Salamat ko sa Ginoo nga nagitagaan niya grasya bisag nagmay lang. Salamat ko nga tagaan ko niya may panglawas. Ug labi na sa akong mga anak. Ug akong iyampo sa Ginoo nga ang akong mama nga ma-okay na unta. Okay, sunod na pangutana, unsa usa kasi kasinatian nga nakaporma sa imong kinsa ka karon? Kanang So sunod na pangutana, unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon? nga akong tumo nga pagtrabaho nga um, Ang sunod na pangutana, kinsa ang labing dako nga giimpluwensya sa imong kinabuhi ug unsa nga mga leksyon ang ilang gitudlo kanimo? gitudlo sa Ginoo sa kuha nga kanang dili ko matintal sa uban nga mga kuhan. Next question, unsa man ang itsura sa usa ka perpektong adlaw alang kanimo? Um, kanang Sunod, kung makahatag ka og tambag sa imong mangod, unsa man kini? Piece of advice. akong tambagan nga kanang dili siya mo kuan sa mga barkada, kanang dili siya mapil mga bisyo. Sunod, giunsa nimo pagdumala ang lisod nga mga sitwasyon o parang bangi? Ako ra jay nagkuan kanang pangita sa among pamilya kay sud kayo nga akong pares wala pag jay trabaho. Mana ako ra jud og nay mangguna, magpalimpyo. Ana mo kuan jud ko kay mao ra jud na ko'y kuhaan sa akong panginabuhian. Sunod, unsa ang usa ka butang nga ganahan kaayo nimo nga buhaton nga gusto nimo nga adunay daghang oras? Ganahan ra ko nga kuan kanang malipay ra pud ko nga nay magpakuan sa kuha trabaho nga permanente hangtod maghapon. Sunod, unsay gusto nimong hinumduman sa imong kaugalingon? You will be remembered. Nga akong mahinumduman nga kanang gusto ko nga makahawa sa kalisod. Unya, unsa ang kamotoran nga imong nakatunan sa lisod nga paagi? Nga akong kalisdanan kanang kabuoton na to nga di jud na to makabot. Akong balik ko na mga unang pangutana. Usa usa ang usa ka kasinatian na nakaporma sa kinsa ka karon? Sunod, kinsa ang labing dako nga impluwensya sa imong kinabuhi
ug unsa nga mga leksyon ang ilang gitudlo kanimo? Kinsa ang labing dako nga impluwensya sa imong kinabuhi ug unsa nga mga leksyon ang ilang gitudlo kanimo? Kanang mga maayong kuan buhat. Nya Kinsa ang labing? Basin na kay na ano na tao na naka-impluwensya nimo? O last? Katong giunsa nimo ang pagdumala ang lisod nga sitwasyon ug panagbangi? wa jud nang gi kuan nga ma-survive jud ang among pagpamuyo. Kay isa jud kaayo nga dili ko maningkamot, dili sa jud mi ka kuan kaon. Maraming salamat sa time, Miss Athena. Thank you. Bye.